everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Balagi. Nya, manawag lang lagi gud ko, han. Akong tudluan unsa ang pagdiskarte. Muraglain man sa uy. Ang ako lang ba? Mausap. Ay, unsa magyud han, oy? Unsa man? Ay, manawag kong attorney o dili? Ha? Karon ko na to, han. Kay mura na tag Nisaya og chat-chay ni da. Sige tag atras abante. Ay, ayaw na lang gyud uy. Maghuwat na lang gyud unsay move ni attorney. Gigit. Ah, Oh, si Angel. nilakaw si Angel? Nilakaw? Hasol lagi ini mga lugar, eh. Di ba ko malingaw ini? Sapa kaayo. Ay, usik-usik may ganis kwarta mga lugar ba. Pero sige lang, para karon naman sad ni. Suway-suway na lang sa likod. Ako masanggitan duan si Rona. Asa ka sila dapita og ang mga afam? Dili gyud makontak si attorney? Makontak. Makontak man han. Sige magring. Wala gid niya to baga. Natuog na tingali. Masin. Pero, kanang mga abogado ba, han? Doon kayo man ang mga tuwag kasagaran kay daghan man ang mga meeting-meeting sa gawas, di ba? Tinuon. Pero asam di ka tumato si Angel, no? Saan naman itong babayhan na, uy? Lain sa diktara si Angel kung mahigugma, no? Ay, wag yun ko makasagang ining iya mga gipakitang lihok karon. Mas maayo pa man itong mga way ra siya nato. Pero karon nga iya tang gilikay-likayan, murag lain man pamation. Makasakit man sa dughan. Hinoon, hindi man tingalita ngay mabalaka niya kay bagsik ko naman siyang klases pagkababay. Kamaoro siya manalipod sa iyang kagalingon. Pero, asam lagi ka to siya? O kinsa makay iyang kauban? Ay, Kan sa baag yun, eh. Nagpad kay sa ang suga. Di ko magsilbi din eh. Di lang ko mangita nilang Rona, uy. Balik na ko sa agi. Hoy! Angel! Angel! Ay! Mupauli na lang ba yung unta ko? Ay, nanawag bang ko mo? Tanawa imong phone. Na, saba kayo din uy. Di ta magdungog. O, syempre. Doon na ba ko di ay bar nga mingaw, ha? Saba, yun na. Tana. Tuwa sa second floor ang atong private room. Naa ditong atong mga afam. Di na lang ko eh. Kamu na lang. Saba kaayo. Di na ko Uy. feel. Ayun sa paginaan na, Angel. Uy, nag-expect na ba ito sila nga na ako? Respeta rin lang sa good. Bisan ka diyot lang. No, mapahiya sa taon ko sa afam. Uy. Sige na lang. Pero kadiyot ra ko ha. Okay. Kadiyot ra ka. Tana. ay, di mo tubag si attorney. Either natuog na to or busy lang ug wa makabantay sa akong tawag. Mayo lang untag mo pauli ra dayon si Angel. Katuog na lang, han. Ako rin magbantay kung mabot na siya. Madungog naman ang andar sa iyong motor. Katuog na lang, sabdang natuog sa si Angel Marie. Okay, Han. Medyo bay-bay na ako nainom na. Mananghid ako. Dili ko pwede nga mahubog. Kaya lisod nang mag-drive mahubog. Asa mo ito akong phone? Anira di eh. Oh, hala. Doon ako'y 80 kabuok miss calls. Oh, di ka ni Ryan? I wanna lay you down in the Saba kaayo ng afama uy. Pati ka ba kay tingin? tonight. Sus, murag yung bakang gikabuhi. Angel, isa man, uy. Smile sa diya, uy. Mura makagwa malipay. Kaya wa magyubit ako malipay runaha ka. Nagmahay ko ni tando pag-invite ni mo ganiha. Ay da, ay nalagong pagmahay diha. Kay bawo ka? Ibog na ra pa na siya ayo nimo. Mao respetahin na lang mo na siya good. May lang ba ma-secure ang imong future ana? Wala ko katrabaho ilang attorney. Ug wa na sa kailahang Irene ug Ryan. At least na kay afam. Hoy, wa ko magkinalan og afam para sa akong future, no?
Niyabag ka? Hoy, Angel. Bisan unsa pa kadako ang imo natigong day tungod kay dako kag sweldo ni attorney sa una. Mahurot ra na no. Mas maayo nga na kay afa mga kasandigan. Wala lagi ko maginahanglan og afam. Biato na ko, be. Oy, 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 hoy, hoy. Oy, kadiyot lang. Angel. Nasa ba ka? Oy, bago pa rin kang naabot. Heda, wa ko malingaw din uy. Ikaw na pasabot anak nila. Hey, sweetie. Come on. Have a drink. No thanks. I don't drink. Hey, don't refuse me, huh? Come on, sweetie. Oh, hala ni Dool. Hey, come on, sweetie. Come on, drink. Hoy! Hoy! Angel! Nasa ba kami na nagpangang ka? Kakita bitaw ka nga bastos kini tawhala. Way mudo. You bitch. Ah, bitch di ay ko ha. Dili ko na! Bastos kang apama ka? Nagtuo ka? Nga kaya ra nimong bastuson ang tanang Pilipina? Angel, san? Uy, nga nang mulataman ka! Nausa man ka! Manguta na pagyog ka? Usa ka buta ka? O ka kakitas na hitabo? Uy, pastilan! Oh, padawala mga pulis, oh. Hala, nanawag ang pulis! Hala ka, Angel! Okay nga no, hadlo ko? Mas maing na pulis ano makitang katag? Okay, Ryan, salamat. O sorry nga, wag ko makabantay sa ibang mga tawag. Okay na, attorney. Asa ni ka? Saan pa mo kayo? Ako sa bar. Kuyog na ako mga classmates sa law. Mo day. Sige, attorney. Bye. O sige, bye. Oh, nagkikagubot. Hindi na ako matugay. Manangin na lang ko sa mga kauban. Musibat ako din eh. Ako pang i-check si Angel kung asa na to. Kung asa na ko dire. Ay ko bastos ha! Ay ko gano ka ninyo mga pulis kaya di ko kriminal! Si Angel? Angel! Angel! Sa ato pa. Kamu na din ni Rona ang close karon. Imo na gilisan si Irene. Pero imo nakita karon, dili mayong influence si Rona. Kipawsad ko eh. Anya, ngano man nga Suway-suway ra guto nga ako. Huwag tang skalaay ko. pwede man nga akong imong ikuyog para malingaw ka. Busy ka no? Wa kay time. Oh. Ha? Sorry. Nang man ka. Pwede mag-istorya ta? Nag-istorya na bitaw ta? About natong... Oh. Si Irene. Hello, Irene. Attorney, sorry, pero wa pa magid mo pauli si Angel, uy. Nabalak ka naman kaayo ko. Nagkuyog na mi. Mao ba? Ay, salamat in town. Okay, attorney. Ikaw na bahala ni... Oh. Han! Noon sa ng bata? Oh. Hello, Irene? Hello? Anda pa tayo nasa kinan. Mga tatag ospital. Hospital? Hello, Irene? Hello? Oh. Oh. Ngano? Naputol lang among istorya. Mura magdunay problema ang bata. Nagkiskot man to siyang hospital. Unsa? Han, palabi. Gati mo na sa mga doktor si Angel Marie. Ma-okay na lang siya. Nahadlok lang ko, Han. Dili lang kalikayan nga mahadlok yun ko. Magampo lang ta, okay? Magampo ta nga ma-okay lang ang atong anak. Lord, maokay lang unta si Angel Marie. Maokay lang gidunta siya. Ayaw intaw ni tugot nga maunsa ang bata. Ayaw intawan. Angel. Maokay ra sa ang bata, no? Giati man naman gud siya sa mga doktor. Maokay ra gid siya, no? Oh, maokay ra siya.
Ginervyos man ka? Oh, tinuod yun. Ginervous gid ko. Bisag dili pa na nako anak pero pinangga gid kay nan pinangga kay nan ako. Unsa na ka no kung imong anak no? Mas doble tingali ang imong kahingawa. Labing siguro, mapinanggaon kay ka nga pagkainahan. Ako na nang ma-force. Ideal ka nga pagkainahan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.